So guys, na namin sa kapitong payag. Ito na dito ay kaon-walo. The last payag. Ug akong ate among gihulatan. Tuwa siya dito. Gabi na gid ni. Vlog ko. Hapit Kristen. Tangina. Gabi naman nga pasakit. As ka diri, nindot kay kag nakikalit na uyab diri niya, wala makuyab. What's up guys, no? Good morning. So karon mo ato mi og Vega Falls, nya karon wa makakabalo kung asa padulong. So uban ni ninyo. Pwede ko ka-introduce. So I am Carlo Lumina Ekidiboy and you're watching T-Boys Vlog. And if you're new to my channel, don't forget to like and subscribe to my channel. Guys, kung word yung subscribe, i-click na ninyo o i-click na po nyo ang like button o i-click na po nyo ang bell. Ano nindot inyong kinabuhi. Okay, so karon mo ato na mi. Mga biyahe na ta. Okay. Bye. Ano, pa-baby eh. Pero naga pa yung sa'yo kay Kapre. So karon guys, na namin diri karon sa Vega Falls, diri sa Prosperidad, Surigao. Ibutan na ako da sa screen no, asa ni nga location. So karon guys, ato ning testingan ang giingon ni Kuya dito sa likod no nga 395 steps. Asa mi? Atong experience ang giingon ni Kuya sa likod sa nagbantay diri nga about sa ilang 396 steps. Og sa panaog pa lang no kapoy na unsa na lang kapagsaka nya kanay nga kuan is gabi gid siya ka step like over there na sila payag kabalo ko unsay pasabot silang payag kanang gipanghangak diha pwede na ka moingkod sa payag kada kuan magdaghay may payag diri mo gibalig kung kapuyon ka pwede na pug kamo ingkot sa kadali sa payag which is marga po siya station no, level 1, level 2, level 3 nabatay na namo ang kakuan sa tiil no, panaog pa gani na unsa na ka ang pagpasakaon niya. So guys, update no, murag nakuha na namo ang 100 steps kapin, then hangak na kayo siya, mapay pagsugod hangak na kayo siya. So magpadayon pamiglakaw no, kay na feel na gid nako ang essence ug ang sound sa falls. Ang dungog man sir ninyo. Sige, magpadayon ta. So guys no, naabot na gid mi sa nahuman na gid nako ang 396 steps guys no. Og ako na may istorya is dili pa siya kayo siya sakit, din pa siya hard because is panaog man siya. And now man ako diri sa Vega Falls. Okay. Oh yeah. Oh yeah. Actually guys, diri ang ground floor. Diri ang magibali ang last part sa ilang falls. And then dito sa taas na second floor and then na third floor. So diri ang kibali ang sa tawag na waste sa water but oh dito na siya dito guys sa taas. Ato na lang atuon sa taas no. Para kay dito magin ang center of attraction. Ana na lang yun. So karon guys no, na nami diri sa cottage. Dito kay diri ang view like kita ka na nga view. As in nice kid kayo diri. Videohan tanong ang mga kuan na nice nga talanawon. So, niabot na gid mi sa falls. And then it's so beautiful. Papagyo siya dito. Diba? So nice kid kayo ang view diri. Hoy! Sabi ka slide diri bye. Wala siya ka nang pang Instagram diri guys. Like okay gid siya diri. Okay. Nilupit kayo ang Vega Falls. So karon guys no, mauli na mi. Lipitaw ato mi sa kakunggingon kayo na no, nga second floor, third floor. So kailangan na to atuan og atong i-witness ang ilang gipinahinambog na Vega Falls diri sa Prosperidad. Okay. So guys no, gihangak akong ate. Taas kaayo. Gihangak gid ako ate no. Kay magtower dito ang tubig. So niadto gid mig sa second floor. Padayon ta ani no, laban ta. So guys no, gabi na magbinaktasan.
Grabe gid siya kalapok. So mag-suggest ko no nga kailangan niyo tabungon niyo sa mga diri. Og guys, what the, it's all worth it. Vlog ko. Hapit ko slide ko. Tangina. Yawa. Slide ko. So niabot na gid mi guys sa ilang giingon. Lalabon na tas ulan. Sa kay ulan. So guys, no, igo ra gid mi nakaanhin diri sa 3rd floor. Ibundak na ganang ulan. And nami diri sa cottage no, sumpay siya, but it's okay. Kay nice gyapon siya diri. Actually, ningon na kuya diri karon na lang ni ulan in 7 months. So gabi no, ni igo ra gid mi yan diri ibundakan mi uwan. Kada ka panahon karon gid nga adlaw. Actually guys, nangaon ko mi diri sa maligo na ko. But di ba ako ka-video no kay sa akong camera dili waterproof. And maligo ko mo i-update na din ko kung saan kuan. So pwede na po siguro no kung picture na lang akong i-update. So i-follow na lang ko ninyo dito sa Twitter, sa Facebook o sa Instagram. Carlo Luminario. Nakita na mo sa link sa ubos. Kana na. So guys, nangaligo na akong mga pagmangkon, aga kumanghod. Ate. Ora gapon. So guys, no guys, ni humana gid ang ulan. So ana ko diri sa tunga sa kuan, then nakita na nako ang ilang gingon nga Biga Falls no. Nice siya diri no. Okay naman diri ah. Ano lang 3rd floor. So mo to kami sa 2nd floor, kaya man may photoshoot. Ina na ako maligo ko no. Kailangan gid ako mag-vlog no. Kay di ko kabawi kay wala ko kanang waterproof na camera no. Mag-ipon sa ko kwarta or basta na may plano di nga mo donate ka. Donate na no. Okay? Okay. Agi na mi sa kaning tulay-tulay no. Hop. Yati. Sa lang. Slide ka ba? Kapilan ako na slide dere, pusit. Di ba sir kung welcome dere no? Slide mo kung dere. So mao daw ni ang sa ubos guys. And as far as I see, okay lang. Magda? Palisod. So kami na ako na ilabay ako galingon, bawal din maglabay dere basura. Ay, hanap po ng kahoy nga slide. So beautiful out there. So beautiful. Like me. So, nindot na mag-ambak ta da no. Kita na mag-ambak ta diya. As ko diri, nindot kay kag nakay-kadate na uyab diri nya. Wa na makuuyab. So na da guys, kita na nimo ang nature sa Biga Falls. So mas nindot dito sa taas. So guys, no, mag-prepare ko no, dito to sa 3rd floor pimente kay mas nilad yun ang 3rd floor kay ikaw una maka-benefit sa tubig, ikaw una maka-virgin. So, mauna na ang 2nd floor, then matugay na ang 1st floor. So, pictures na may pictures na tayo. So, ganyan na to dili. So, what's up guys? Nakuman na gid me og picture taking. Suya ba? Suya na! Suya kayo! Suya kayo! Di ka magdali nga daghag-bag-o. So guys, mubalik namin sa hagdanan. Mubalik namin karon sa 3rd floor sa Biga Falls kay mga ligo nami and then muuli na din mi. So kani nga vlog no kay Morg. Basta lang kay nag-video ko no kay para nakoy handumanan og napo koy matanong nga mga video sa in the future like hinato ko dibi like hala inani ko sa una so inani siya. Cha. Ito ba? So karon guys no is muuli namin and then amo so ayon ang 396 steps diri sa Biga Falls no. So nagsugod ako dito gay na. Then magihap kuno ta no. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 16 pa to ha out of 396. But lang no, gihangak na ko sugod pa. Sige, tuwayo na to. 17, 18, 19, 20, 21. Ay, ang now ni Hayden, maalala nyo.
22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 38. Okay pa ka diya? Ikaw, lumalaban. So update no, may sa kaduhang payag. Out of pila ka payag. Pila ko mga 50 na to. 50 ka pin, kapoy na ka. Mapapagsugod, so another 100 na po siguro ni, or another 50 or 75 basta ng inana. Huwag na punta. Di ba ba diyan eh? Ano sis? Kaya pa sis? Diyos ko Lord, gabi man pasakit nila pag man na magpapalami aning bika pulse oy. So na namin sa ikatulong payag. Gabi ka steep. Gabi ka steep ang ilang mga steps. So guys, update. Nanami si katulong payag. Gabi gid kalayo. Napay ika-4, ika-5, ika-6, ika-7. Nasurang nga payag no. Na-achieve na mo ang mag 75 steps ba ni? Napay ika-4. Sige, padayon. Kita ka uli ani. Gabi naman nga pasakit. Kuyapan ako guys. Wala pa kuyapan vlog lang gyapon ako. Ano to sa pang-upat nga payag? Okay. Pang-upat nga payag. Napaisa dito, wa pa nahuman. So mapadayon ta. Okay. Panghangak dito dapit. Okay. Kina ko. Padayon ta. So update no, nilabay namin sa kalima nga payag. And there's 3 left na lang. Kaya lagi ni. Para makauli na ta no. Update, namin si kaunom. Kaya pa ang self. Ay, napay ikapito o ikawalo. Laban nun din dapit no. So guys, na namin si ikapito nga payag. Ito na dito ikaunwalo. The last payag. Kung akong ate among gihulatan, tuwa siya dito. Kami kaya mong ligo-ligo na dito. Tapos pag abot diri, nalingot na pod miglig. Ay, naligo na pod migsingot. Okay, padayon ta. So, the last part. So, mana ni? And abot na yun eh. Nawasa. Inala. Abot na yun guys. The kuan 396 396 steps achieved, accomplished, mission accomplished. So, ang ulit namin. Okay, kapil ako.